may buntag. Nadrisi na kaila ano maridaita sir? Oh. Ay ma'am, may buntag. Ma'am, ana maridaita ma'am. Ma'am, may drain chapter 7 ma'am no? Dami. Order na mga order ko diri ma'am sa online. Pero online ma'am, i-order nimo mga pom. Nadre sa sakyan na mag-deliver karon ma'am. Mga pom ni ma'am, order sa through online. Last week yung mag-i-order ma'am. Wala ko nagamit og kuan po. Ay wala ko nag-order og buhay. Namo ko ma'am, mong pangalan nakabutang ma'am, Ana Maridaita, chapter 17, The Playa Digo City. No, wala jud ko nag-order. 3,800 ma'am. Mga Mga order. Mandawi pom ni siya ma'am. Mahal po pwede. No, wala jud ko nag-order. Wala order ma'am. Wala ka nagago cellphone. Sorry sila. Kuano? Mga apo. Mag-video lang ko mama para sure lang namo nga wala ka ga-order. Loy, wala jud ko nag-order. Wala ka naga cellphone. Gamit ka cellphone wala. Nako cellphone pero wala man ko nag-order god. Imong mga apo basi nagatuplok ani din. Mo apel ba na imong pangalan dito? No, wala jud ko nag-order. So nagod na hatod mo ko ma'am mga upat ra ba ni kabuok ma'am. Daghang brihan na isa-isa jud ta. Pamili sa isang duha ni. Wala, ako adi na isa na. No, wala ko ano ay bahala na dira wala man ko nagamit og order og phone god. So ang sama na to ni ma'am nga imong mga pangalan ng kakuan. Uhabi. Anak mo ni mga Pwede utan. mga anak ni mo ma'am. Ba kayo kuan ako na rin. Oh, ako pag umangkon akong binudan anak duha. Oh tama upat sila ka po. Apo dapuran na mo nimo sila ha. Anak, Patay. Ali kay imam ko ning pangalan dre para kana na mo gin nag-video ko ma'am. picture na lang nga dili mo. Mga lamig picture nimo para ibalik na mo to sa office. Asa man? No, ikaw bisig ikaw nag-order ana. Ali ma'am tanan to ma'am. Ah, lolo. Partner mo sir? Wala man ko nag-order oy. Ani lang ma'am. Kabalo mo lolo, ano yung cellphone, sa lolo, ana. Lang din na. Apila na Pwede, ma'am. Dili man ko kumukuha ana. Adi ka mukuha ma'am. Masama natin. Birthday ni mo ron ma'am? Birthday man maganda. Ay, nasur kay handa kay na may happy birthday na kabutang oh, lain pag wala. Ana sila. Unsa na sila? Pwede sa larin ni day. Ano na? Ah, tama mama, upat sila ma'am. Iyapod-apod na lang nila para gift lang po sa imong birthday. Wala kay bayad ana. Ay, tanan sana to ma'am, picture lang ka na mo be. Kay wala man ka nag-order. Wala man ko nag-order ana gud oy. Mga picture lang ka na mo mama. Na picture na mapriso ko ani. Adili man yung mga priso ka. Pamatod lang na mo nga nami diri karon. Sige, tanan lang man be. Kay para makuha ni mong pangalanan eh. Hello. Surprise! Mama, kumusta na di na? Tayo lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara. Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Happy birthday! Nagkuha natin. Wala kay pambayad ya. Ala, wala ko kabalo ani. Wala ka kabalo, Jud. Ala, salamat. Kayo, salamat. Ikaw, sir. Paano may ngapi? So wala ka nag-order ni sir? Makagalulo.
Kabalo ka, sir, wala. Ah, wala po. Lagi sa nagkuha na ni Sam. Bisa. Ha? Wala, salamat kayo na. Salamat Salamat. kayo. So, kantahan ka na mo happy birthday, ma'am. Kanta mga langga. Yay, happy birthday. Okay. Blow the candle, ma'am. Paling kong palong, ma'am, sa kwan. Lang kuhaan, kape. Ay, kape lang ko. Nadia ka type si ma'am. Happy birthday! Salamat kayo anak. Salamat kayo. So, nasa ko'y basahon message sa mama. Gikan sa imo. Ano siya, ma'am? Wag mag-alala. Happy birthday, mama. Hope nga na-surprise ka. Surprise good. Thank you, ma, sa tanan-tanan. Bisan pa man nangaminyo nami, na Japon ka nagasuporta sa mua. Sa amo maigsuon, kamo duha ni Papa. Mahal kayo ka namo, ma. Kami sa imo mga anak ug mga apo. Dili na nako tason basi mohila ka. Happy birthday, mama. I miss you and I love you. Salamat anak. Salamat na kay salamat. Mo to na message ka. Ka sir. Dali sir. Pwede rin ba mo Dali, sir, maliban tapat. po? Ikaw sir sa may birthday wish mo Mga panghinaot ni mo sir para kay birthday ma'am. wish mo sir. Sa birthday karon. Sige na sir. Ano sa'yo maingon ka, ma'am? Akong binaot na siya. Tagang ba sa birthday mapupat? Basta mo mga anak. Salamat Isaac. Dagan kay salamat na. Na-surprise sa jug ko. Wala jug ko kabalo. Yan, kato lang yung mga message, sir. So, walay birthday case diha. Salamat pa. Asa bang anak niya sa mama, ma'am? Ikaw, ma'am, sa birthday wish mo siya. Salamat ma. Kaya bisa ko sana makabalungon. Wala ko liyawa ni Papa sa buha pagsuporta. Ang nangadag ko na among anak. Ipapilig yapon mo sa buha. Happy birthday, ma. I love you. Salamat din. Asa man itong isa? Ali, ma'am. Wala, ulaway, ma'am. Mani mo na. Ading, fine. Panginaot lang ni mo karon sa iyong birthday. Happy birthday, ma. Amo di ay. Salamat na. Salamat din kayo. Isang pagkakas. Yan na, maghugas lang yung tuma. Yan po sa pumakas. Okay, asa pa yung ba? Ikaw, ma'am. Asa ka din, ma'am? Ante na ka na. Ah, sige, ikaw po. Ikaw rin ba ikaw ang salary na ni? Thank you kayo sa pagkuyog na ka-perminti. Sa kapag anak, nakakat-perminti sa akong anak. Thank you. Happy birthday. Salamat. Okay. Asa yung mga po, ma'am? Daraom. Isa raman eh. Ay, isa na? Gamay? Pag umangko na ko. Ah, okay, siguro. Ikaw, ma'am, asa may maingon sa mga anak ka nagpa-surprise ani? Anak, Alisa, dagan. Kay salamat na. Wala dyan ko nag-expect nga. Na-surprise sa dyan kong maayo. Daghan na kay salamat. Kung tagaan po unta kag maayong lawas kanunay. Thank you kaayo. Mo lang. Kung sa akong mga anak, at tuluraman na akong mga anak. Daghan kay salamat. Naunta. Magbinuutan na mo. Maghugas na day. Ay, hindi mahugas sa plato, ma'am. Thank you kayo. Magpasalamat ko sa Ginoo nga nakaabot pa ko karong tuiga. Kaunta, tagaan pa og more pa yung birthday nako. Lang. Kailangan ko na-request beso, ma'am. Pasayamon daw ka. Patay. Maliban sa nakita si mama.
Dámela pa' ti, dame pa' llevar. A mí me gusta como tú lo meneas. Mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, Mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Papa, naaalala mo Papa, nung ako'y bata pa, diba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo, at hanggang sa dulo magkalayo man tayo. Ako'y tatayo, pangako tatay ko, dahil ikaw ang aking paa sa tuwing ako'y gagapang ng dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, Papa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Yeah. Di ko na sasayangin pang mga natitirang paghinga. Tungo na kung saan naroon ang mahalaga. Wow. Kahit na kailan pa may di mawa, wala pagkat dala ko ang mapa. Saan man mapunta, alam kung saan nagmula. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana. Pahinga muna, ako na. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, Mapa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara.